Batanong Mindanawan nga nag-viral sa social media tungod sa pag-uli sa dakong salaping nakitaan, gipatukuran og balay. Ani ang detalye. Wala damhan ni Leo Posadas nga ang balay nila kaniadto nga daw isa ka huyupan na lang matumpag na. Karon nahimo na kining disente human gipatukuran sila og bag-ong puyanan sa Lala LGU ug kapulisan. Nagtinabangay ang tropa sa kapulisan sa pagtukod sa bag-ong balay nila Leo, butang nga sangko sa langit ang ilang pasalamat. Sa una sa wa pa may kurente, pait kayo kay magmodule. Suga ra gid in town, gas may tubil. Then sa pagkakaron, wala na, hayahay na gamay. Ako daghang kayong salamat sa naglihok. Ingon man sa ako ang anak, daghang salamat ninyo. Ang gipangandoy nga matauran og kuryente karon complete package na. Kay lakip sa bag-ong balay, duna pay trabaho nga gitanyag, scholarship ug mga gamit nga gikan sa nagkadaing individual. Si Leo Posadas ang nag-viral sa social media tungod sa pag-uli niini sa iyang nakitang kwarta. Si Leo Posadas, ako pasalamat Sir Leo Posadas nga siya ang nakapunit, buutan kaayo nga bata. Tinuod gayud kung mubuhat ka og maayo sa isig kaingon, mubalik kini kanimo pinaagi sa grasya sa Ginoo. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao.